Alhamdulillahilladzi ansha'a wa bara wa khalaqal ma'a wa thara wa abda'a kulla syai'in wa dhara wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh wa usallimu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabang sa amin mag-andun makataling masuk bulan na Ramadan. Yalan suulan-ulan mabang sa amin madaklakap ke eloy o mga kalbihan yan. Pagana kalbihan yan, nagyangot to katur o Rasul sallallahu alaihi wasallam ini surat Bukhari, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, rahimahumullah. Katur o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko kaya pakatiten yan ko Abu Hurairah. Na Petro iya natigyan na idha ja'a Ramadanu futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatis syayatin. Iramya ka masuk bulan na Ramadan. Nagyangan na natin utiman na kaya sukudan na mga bangsa amiya iinaman tano. Apang ni tano ko Allah miraot tano ko bulan na Ramadan. Paganayro nagyangan to futihat abwabul jannah. Kaupinan so paitaw mga paitaw o surga. Na ino mga daya maana niyan na sa din sa mate ko bulan na Ramadan napakasulad si iko surga. Isaw to maanaw no mga tao. Hugaid na iya maana niya nagyangaw to futihat abwabul jannah na sa mga tao na tedian sirang ko mga amal ay pakasulad ko surga. Tedian sirang ko kasasadaka, tedian sirang si iko anda ba ini na kapanambayan, kapamatya sa Quran, mga amalay pakasurga iran, na may pag-ikhlas iran kung puso iran. Sabab sa, upama ko kanaberang kapag ikhlasi, na margan man, angay katigir ko man, katigilang ako kayo na magusukakan, o badis ka na, kalalayaman ka, na nakapakay man, ay gira ada padutaw na pakad, pamakudi ka gaya mag-ikhlas, nakapakay man na, ay niyang pag-ipatin sumataw sa lakaw. Okay, nasabab sa makapag-ikhlas na apyada pag-ilayron, apyada makasisimaon, nakataon niya na pag-ilay no Allah na matitigrian so kasakit o kasasagadun o kaor, aguso kararas o kasasagadun o kainom, kawaw. Nagyanan mga bangsa miya, mga urip no Allah, isa amaan na ang na futihat abwabul jannah. Kung gaid na kana ba imposible umatay so tao bara puasa bara sambayang bara amal si isang tuwa bulan na Ramadan na padanan sa mga tuos sa husnul khatimah. Mamapi akia pus o umur yan na si imingi pantag so kaya patay niya ko bulan na Ramadan. Batabila mo so anda ba ini na ayabu akapo ng bayang yan na gira bulan na Ramadan na kapan tagya kapatay ko bulan na Ramadan na anali mo unong Allah kapakaya piya kataw ba to Allah na giyang tuwa manan yan na pamamatay sa bulan na Ramadan na hanian lahum pamang nintano ko Allah at na inam sa mamakasulod ko surga. Okay, nagyap man ako to ada mga paratian yan ko Allah di sambayang na apya mamatay siram na bulan na Ramadan na di siram burila yung Allah so Allah ay marilakiran na amay ko di siram rila yung Allah o gaid na mawatan so rila o Allah ko mga tao sumusop ako inon tabuso kabaya o Allah Rabbul Alamin na ikadua mga bangsami kalbihan na bulan na Ramadan na gulliqat abwabun nar klusan so mga paita o naraka na isaw tuwa maana niyan mga bangsa amin na pinanggila so mga tao girami akaw masubulan na Ramadan na inakalilid na mas nanggila so tao sa dusa
So mababaya mamaganta, mababaya makibubuno, mababaya mamanakaw, barang-barang na makapananggila sa dusa. Nasadin sa tao, miya nanggila sa dusa si iko bulan na Ramadan, nagyan na ni miya katuman, nagyan na ni Teofikano, nagyan na ni Mala Yokor. Naadum man na mga tao, badum pamulok. Bandi pamulok ka, di niya kabara dusa. Allahu Akbar. Niya kau masuk Ramadan na din maali na di niya kapsumbayang, niya kau masuk Ramadan na din maali na di niya nakasumpaw, di niya kapamrag, di niya kapanakub. Allahu Akbar. Dadin maali na di niya kandarmat. Dadin maali na di niya kapriba. Lagi dan na nuri pun Allah na duang kanya. Pungasan maapad na duang kanya. Na kanu gunia so kababaluin ka ngaran ka na Muslim at lagid ka bubak na ba Muslim. Ang kaino na dang kanggulalan na nga to galbo ko Islam. Ay ka talo kalbihan mga bangsa amin nagyangot wasuffidatis syayatin. Mana niya na pumakusan sa mga syaitan. Nagyangot kapakos ako syaitan. Napagana inip manaw ng mga ulama nagyangot sa pagwaswas raka. Ako mga syaitan. Nabalangon na syaitan na ano ba ini na pakosa. Agyang ang pagwasos raka, pagalang raka, si Ekosimba, nagiti ka pakos. Nayaman na niya na ketuusan ka miya pakos, miya gapos, kaya kadina ang sosayta na ka. Kaya kituos ka na kapananggilaan ka so dusa. Kakagida pagwasos raka, na tidian ka, si Eko mga simba. Kakagida bar kaung pagalang. Kagi manangan na sa itan na nanikakawaan kasi sa nga to Quran na gumiurokon. Na nanikapun kamatian na mindedeseng. Kahit nakabayan na gumunak ka. Kahit na mambu masuakan na ganggabang ka. Turatudeng ka. Andin mo ikatakbir kapsumbeng Allahu Akbar. Mararaot na naganggabang ka. Lumayo gid na pamikiran ka. Nagyuto ko na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam sa khunzab. At takaw niya so bala so sambayan ka. Na ini pang doon niya si isang atama makawida kalian sabab sa andin ni kaya takbir yan. Na niya kauman sa khunzab na milayo-layo ka pamikiran niya na da ka lamba ko bala so sambayan. Na Petro Rasul na pag-a'udhu billah ka bati ang so a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Dingil ka sa diwang na duda ka. Gitu sosayta na kergargar. Nagyan ba mga bangsa mi sosayta na ayad na babaloy niya na tampat yan na so baya ginawang ka. Na ipambudyo kiyan raka nagyang tamarata. Na di ka no makambida gugya ginawang ka sa kabaya. Padahajud ka na tiga ginawang ka di. Bakad pahaturok. Pamagana ka, pupusasada ka, pagkabaya ka susada ka, tiyan na di. Kano gunian? Kabaya ka mamunjihad na tiyan na di, kapatay ka. Lango na mga pipi aamal ay pakasurga ka na pagalangan kaniyan. Nagira agi nga bulan na Ramadan na di kaniyang kailangan. Ang kaino na papakosan. Ipapaaro Allah. Ang kaino na kagya pambaga wala sa oras sa iptubat ka oras sa ipagamal ka saulang usapulo agudwa ulan na nainisunggayar ka wala ada pakaalang ka. Nasupma ko sa lakaw ko bulan na Ramadan na sabab sa pati pangangawalay tama na ka-ikhlas ka kugalbok ka na naad na papangalangar ka ketuusan ketendu ka so tito magi-ikhlas ka api anta ipangalangon na di kailangan ilang manangan na ana mga galbok yan na interestado ko galbok yan api ad ni ka ako lingkaon na di ka akulan pamanaro ingkad ni ibarat sa nga to pangaroma. Nagyang to pangaroma niya na di ka ba anong balalok siya. Nambarang-barang na diskarte ikidio ni omen niya nagusyabi niya na di ka ko lang ag-interesta do sa nga to pangaroma niya.
Nalagi danan sa kamambu amay ko interesado kasi sa to sambayan kasi sa to lang na mga amal kan api ka budyo kar kau setan na baka niyang kailang napatipangang kau Allah pembatalo kau Allah naigira miya ipuso bulan na Ramadan na pagilay no Allah tama na pangangapat ka ko simba tama na ka-interesado nga ko simba pembuto na niya sa setan pagilay no Allah kailang kaniya ng takadi. Nagyanan mga bangsami, mga urip ng Allah, di tanong magamin-amin, pangintanong ko Allah, amira o tanong ko bulan na Ramadan, na mapipiyagino tanong, makapagamal tanong sa mga pipiamal, at tirima ang tanong o Allah, ipakasul tanong ko surga, siya pang tanong o Allah, pakadaan o Allah, kung mga rarab tanong, mga puso tanong sa mga ratum, mga rata ginawa, di pa magayon na yun, makaprerela itanong langon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.